So this video maket bansaya may ka dyan ng beatbox. Paan may ka ng bansaya may beatbox. Okay. Sige maket. So this video paan may bansaya may ka dyan beatbox. Sini ka dyan una. Okay ikaw eh. Saan na? Walang subawan. Walang subawan. Okay. Okay. Bansaya ka naman. Bonsen, ako mga kaket. Tara, gusto ko. Bansaya. Bansaya ini ka din na kaya. Ikaw ka. Si Dada mga kaket. Ano? Hindi mo si Dada mga kaket. Ikaw. Wow. Ano? Belang, Bansay. Kaliso na to. Ikaw. Suka ako. Wala, bansay kasi ka din makiat. Mula higop sa baw. Sa busutan. Wala. Bansay kay ko mga kaket no, Dada. Now. Ulang. Okay, ulang nangumbras. Nagkainom sabaw. Nagkainom sabaw, naga naman. Bati. Buks. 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 Di makibaw si Dada mga kay. Awa. Sun ako. Utot na. Sun Utot ano? na. Sun ako. Sama na. Kasi sa ano kagat. Gigi. Buks. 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 Oh, pinaliw. Kilayo. Bansay kami beatbox sama kaya no. Oh. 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 Iwan. Iwan. Bansay kini kadjin agad. Bansay kini sini kadjin beatbox. Rang sam, guli, rang sam. Dia practice yang sayaw. TikTok. TikTok flavors man ko. Asa? TikTok sayaw.